nata sa iyang iglesia mga igsoon. Amen. Amen. Salamat sa iyang iglesia. Amen. sa iglesia kita makapahimulos, makaila og mapuno ni Kristo mga igsoon. Amen. Og maog ni ang gikalipayan sa Dios. Sa atong morning revival sa week 11 ang title kay The Divine and Human incorporation. Salamat nga natakaron sa sa Bisaya ni. Jus nung tawhanong pagigtagik. Pagigtagik ba? Amen. Salamat nga ang Diyos o tawo natagik mga igsoon. Well, sa relihiyon o bisag asa tani. Tuyok-tuyokon tibok kalibutan siguro naong sayo ta. Walay nagpadayag og ginani mga igsoon. ...divine and human incorporation. Muna nga salamat sa ginoong ...anata sa iyahang paheule. Iyon sa atong ikanta kanina... ...ang atong mga... ...teaching... ...og atong mga opinion... ...atong gibiaan mga egsoon. So, ngano nga atong mga gibiaan ...kay sa una... Apil taani. taani mga egsoon. Iyon sa atong kanina nga... ...siguro, physically... Wala na kita sa relihiyon. Oh, wala naman ta sa ilang simbahan. Ang gani ang abogado kuno na pagyud nga Oh. So, salamat nga wala ta sa ilang simbahan, pero in tradition and in culture and in law inside of us dili or lisud ni matangtang mga igsuon. Bisan pag dili nato ni Ingon, pero sa ato ang day-to-day ng -day nga pagkinabuhi, kaning naagyo'y elemento sa relihiyon mga Iksoon. Kung saan mo relihiyon? Kung atong palauman, ang relihiyon mga Iksoon is, ano uh, sa ito? Uh, man's attempt, attempt ba? Man's attempt to do something for God and worship Of God apart from God. Matem tangan dunay yun wala magampot ang awalagetas Religion, religion na yun sa Katong katong gustoan sa gisgutan sa tungigsoon kanina. mga dahol kayo mga mga botang. Pero kung atong palawman yun magigsoon, kung atong sabton kuno ang religion, nag nagbuhat o worship apart from God. Service meeting man eh. So nang na kita -na na involve kita sa service, na involve kita sa pagpangalagad. Pero ko ang atong pagpangalagad is apart from God, oh, dili ako gaingon. It is a religion mga igsoon. So ang atong bang pagalagad mga igsoon is apart from God. Well, kita rin na sayo dana og ang Ginoo. Uh, siguro sa atong pagpangalagad kung dili dili ma dili maprubahan, wala gi appreciate sa mga igsuon, ah uh, murag wala lay murag wala ra mga igsuon bisag perti na nimong panghago diha unsa magibuhat, gibuhat. Unya na pandol ka. Well, i consider siguro na to sa Ginoo nga napandol na pandol ta. Ato At siguro ang iduol sa Ginoo Lord. wala man ko nalipay sa akong pagpangalagad. Maybe We are serving in a religious way. Ang ato magud mga igsoon ko maghisgot magud living person. It is something intrinsic. The significant ang realidad gi -agad yung atong giagad jud ani mga igsoon. Atong ingon-ingon sa ato igsoon kanina nga Yes, wala na siguro ta nang pasko-pasko kayo. Wala na siguro birthday-birthday kayo. Pero in reality Yes, natay feeling sa sulod nga. Nindot po ni Pasko, no? Kay Bibo, dahil na mga manghatag o mga unsa unsana na. O pista, napoy, mga, napoy mo abot lang kalit sa balay mga torta, unsa na diha. So, kinahalang kita nga makasulod sa realidad, sa gikahimutan sa Diyos, mga Ikson. What is God? Unsa may nakapahimuot yun sa ginoo mga Iksuon. Ang iyarag yung anak. Gawas sa anak sa Diyos, wala na siya laing interest, anak. Ang iyarag yung anak mga Iksuon. Pero, sa kalibutan karon kung natin lang taon, ang mga tawo basta moingon na ganig, basta related na ganig sa ginoo-ginoo, religion, guday na ilang unahuna. -una. Parehana nga atong mga friends, atong mga katong magdurnaking ta. Basta manuktok na gani na, mga, ah, na mga religion? So basta ang kalibutan gani, ka nataptapan yun mga egsoon. ni ang gusto sa kaway, nataptapan ang atong panglantaw sa ginoo. Kaya nga naman, basta maghisgot na yun mga butang sa ginoo, wala na yun na nilang una-unaon, ah, religion gini. Religion gini. Pero magisgot og politika, aw ah, klaro politiko. Negosyo, negosyo klaro. Pero magisgot og pangginoo, religion gyud ayon. Mao gingon sa atong igsoon kay nang tibuok kalibutan, tibuok tuig. Gitaptapan gyud aning religion mga igsoon. Unya bantayanan ra ba? Atong basahon sa 1 Corinthians 1:9. 1 Corinthians 1:9. Unsa gingon diha? God is faithful, through whom you were called into the fellowship of His Son, Jesus Christ. Yes, ang tibo kalibutan karon mga tap-tapan gyud. na nakatabon sa atong mga sa mga mata. Pero salamat nga naata sa iglesia. Nga diha sa iglesia kita gitawag mga igsoon. Ang iglesia is ek and kaleyo gigawas sa kalibutan og gitawag mga igsoon. Amen. Di kita makalimot nga gitawag ta sa pakigambitay sa iyang anak mga igsoon. Amen. So salamat nga tinawag ta mga igsoon, giluwas ta sa kalibutan, wala na ta sa Babilonia, Gidalata diha sa iglesia. Unya unsa man diay sa iglesia? Igo ra bagit tagitawag, igo ra bagit tagi pahimutang sa iglesia? No. Aron nga makasulod ta sa pagigambitay sa iyang anak. Semua so, mo ang intrinsic gyud unta nato. Mo gid ni ang pabugatan kay nato mga igsoon nga makasulod gyud ta sa tinud anay nga pakigambitay sa iyang anak. Amen. Labi na gyud nga lagad ta diha sa iglesia. Amen. Oh Lord Jesus, maluwas gid ang tatani mga igsoon. Igon sa but God is only interested in one thing, that is to reveal his son in us. ipadayag ang iyang anak nato mga igsoon. Ingon sa diri, God's son is totally different from religion. Dili gyud nato mga igsoon ang anak sa Dios ug ang kaning gitawag og relihiyon. No. Dili gitanak. na. Gani, na mga kailan nato nga dili sila mutuog ang Diyos, Di sila matuog God si kanami ba? Nga ang Diyos nagpakatao ang tawo ni Agig ang Diyos ni Agig Kahikayan, gilubong, ang namatay, gilubong din na banhaw din, na himong o espiritu na himong atong kinabuhi, gidalata ta sa iglesia. Na iyo ba nga diigin mo to? Na ako diigin ko, mudawat nga igsuon na to na sila. Kay wala ginaa sila sa tinudanay nga pakigambitay sa Diyos nong kinabuhi mga igsuon. Diigin ko, muingon nga ato ng mga igsuon. No. Nga nung muingon man ta? Nga wala man sila sa tinudanay nga pakigambitay sa anak mga igsuon. So salamat karon gigawas na sa kalibutan gitawag ta sa iglesia aron nga maanaa sa pakigambitay kay mao ang gikalipayan sa Dios mga igsuon. Nga iyang ipadayag ang iyang anak din hinato. Unya sa kahimtang ni Pablo na expose kay sa iyang background mga igsuon. Sa Galatians uh, chapter 1 kung atong basahon ang chapter 1 verse 1 taman og 16 Uh, encouragement na ni Paul pero on, on that time iya pong gi-expose ang iyang background Unsa man day si Pablo kung religion lang isgutan oh wala yung makatupong ni Pablo layo rin ang Pablo mga igsoon kung kanang Karon siguro bisag asas kalibutan walay makatupong sama ni Pablo og magisgot og relihiyon. Naabay, naba moy nadunggan nga pastor niya na musil kay dili mo tuo sa iyang pagtuo? Wala. Kay nganuman, gamay ilang pagkita. Pero si Pablo, tungod kay ang judaismo para niya maayo kaayo, kumplito kaayo. Maayo sa relihiyon, maayo sa tradisyon, innumerable law and kanang cultures. So, kung nganong nainana ka atong inog quote and kaadik si Pablo sa judaismo. Kay para niya sa wala pagipadayag ang anak mga igsuon, kana nga relihiyon pinaka perpekto nga relihiyon. Gani, dili man po na binuhat sa bisag kinsa. Di ba? Pero, one time, gi-expose yun si Pablo mga igsoon. Amen. Gani, ingon pag -i siya, I am a son of a parisi. Siya paris, parisiyo mismo, sinunod na niya sa mga kagikanan. This a son of parisi. Pero, when the son of God is revealed to him, he was exposed in his real condition. But when God appeared to Paul, Paul was totally changed and exposed of his frail condition. So, aron ta nga mabag-o mga igsuon, kinahanglan nga mapadaygan pagita sa anak sa Dios. Daghan pang mga butang nga angay mabag-o nato mga igsuon. Daghan pagyud kaayo mga butang sa atong kasing-kasing nga angay pa idil atubangan sa Ginoo. Nga nung wapang mag na deal, mga egson, nga nung wapang na nakasurop ang gino sa atong kasing-kasing, basig kulang pa sa pagpadayag sa anak sa Diyos. Amen. Oh, Lord Jesus! Amen. O ingon siya ang ang relihiyon ko nung no, mga egson, o si Kristo, there is a vast difference. Gani, ingon pa nga ito, egson, there is an ocean of difference. ato lang taon, ang unsa daw kuno ka, layo ra gyud kayo si Kristo ug ang relihiyon bisan pag giingon ni Pablo nga mayo na kining Judaismo pero kung atong i-compare ang Juda ang, ang relihiyon ug si Kristo lantawon yon kadagatan mga igsuon i e, dako pa ana ka taas kalapad ang distansya kay di gyud nato makompare si Kristo ug ang relihiyon kay ang relihiyon sa so una grade 1 pa ko gitudlo na na in just few letters. Ano sa man? G-M-R-C. O mga man ay You You have to go, you have to have a good moral and right in your conduct. Moro mga ginaas sa relihiyon. Mahimot ang magmaayo, dahil mabuhat buhat ang maayo sa atong isig katawo. Pero, mo na'y nakatap-tap nila mga igsoon. So, kinahanglan yun nga mapadaygan pag yun sa anak sa Diyos. Oh, Lord Jesus. Dayon kung atong basahon, ako lang ibasahon mga egson, ha? ang background aning nga mensahe sa Galatians chapter 1, ingon si ingon in, ah, nagsulat diri na nga si Pablo, apostoles dili gikan sa tawo kun dili pinaagi ni Kristo Hesus mga Igsoon. Unya ingon pagit siya. Ingon siya, who gave himself for our sins that we might risk that he si Kristo might rescue us from the present evil age according to the will of God and Father. Unya kung ato lang taon, unsa kini nganong i-rescue man ta? What is this? Unsa maning present evil age? Mo ang relihiyon mga igsoon. Atong panahon na, ang evil ato mga igsoon ang Judaismo. Kay na-expose naman si Pablo sa Acts pa lang daan, expose naman siya. Gipadayag naman ang anak sa Dios niya. So sa iyang pagsulat sa sa taga korinto ah, sa, Galatians, sa, sa taga Galatia, kay ang Galatia is a province man eh. So pagpasulat niya sa kaiglesia na dito, iyaging giingon nga, marescue yun sa atong mga sala ug kaning present condition. Wala na may judaismo karon Pero, ang relihiyon nga nagdagan in, sa culture, sa tradition, sa mga balaod na apa ni mga igsoon inalan nga mareescue gitaan ni eh, mga igsuon This is evil age mga igsuon So kini kuno nga kuno nga present age the age of religion is an evil age mga igsuon Nya ingon siya I marvel oh nahibulong ko that you are so quickly removing from him si Kristo, who was called you in the grace oh gitawag kita mga igsuon Pero nganong paspas man kay sila kalit man kayo nga ni remove ni palayo niya mga igsuon tungod kay nataptapan kayo sa relihiyon mga igsuon oh lord jesus unya si pablo pa kani nung judaismo at that time para niya before siya nga na, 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 na sana sa anak sa dios this is very good pero ingon gid siya sa, chap, sa verse 8 uh, sa verse 7 This is not a gospel. So, dili na gospel mga igsuon. Karon daghan kayo makigdebate diha kayo aron nga maluwas. No, this is that is not a gospel. Oh Lord Jesus. Unsa may nakahimo no na nang religion ko no? Some are troubled, Oh na na, na samok and pervert the gospel of Christ. So ang gi, ang gi-consider agud ni Pablo mga igsuon nga gospel is the Christ who revealed to him. Oh Lord Jesus. Ingon siya even the angel who were announced kung religion ko no, let him be a curse. Kaduha gin-ingon. Pero ingon siya and I am now trying to win. Oh. And then proceed siya uh, sa verse 13 ingon siya for you have heard oh yan nag-expose yung kagalingon. Pero tani pang-encourage sa previous verses. Pero pag sa verse 13, ingon siya, kaya nakabalo naman magin mo sa akong former manner of life, sa judaismo, o oh, iyang gipersecute ang iglesia, kaayo din, iya paging giravage pagin niya mga magtutuo, o iya paging ingon nga, advance ko sa akong mga katalirungan, labaw ko sa tanan. Pero sa sa 15, ingon siya, but when, oh, praise the Lord, but when it pleased God, Who set me apart from my mother's womb and called me through his grace to reveal his son in me that I might announce to him as the gospel among the Gentiles? Oh, Lord Jesus. So, ang kikonsider ni Pablo, mga exon ng is the Christ who has been revealed to him. Oh, Lord Jesus. So, kinahalan, gyunta mga ng makakita aning. Kristo mga igsoon. Sa atong pagpangalagad nagkinahanglan kay itas pagpadayag sa anak sa Dios. Oh Lord Jesus. So sa Acts chapter 9 dito na. Pero pagpadayag ni pagpadayag sa Ginoo ni Pablo na inindot kay nga response si Pablo mga igsoon. When when he was on the way to Damascus after siya nakakuha sa sulat sa mga parisis, yan ang ato ng mga did, the way to Damascus, Kabalo na magin mo sa istorya nga when God when he was on the way to Damascus, God appeared to him. Unya ginak down siya mga igsuon. Pero nindot kayo grispan si Pablo. Kay paghuman niya og kadungog sa ngalan sa Ginoo. Ingon ingon ang Ginoo, "Soul, soul, why are you persecuting me?" Pero ang response niya, "Maayo kayo. Who are you, Lord?" Oh, Lord Jesus. Kana kanong moingon tag, "Who are you, Lord?" Oh, nag naila siya mga igsuon. Nakaila da yun siya sa Diyos. Kita mga igsoon sa atong pagpangalagad, muingon betag, Lord, what should I do? Nakaila naman siya sa Diyos. Nakaila man ta sa Diyos, na siguro mga igsoon, pero nakapangunta na nga, what shall I do, Lord? Nangalagad man ta sa iglesia, nangalagad man ta sa, sa kadistrituhan. Ang ato bang pangalagad, pagpangalagad is according to God, mga igsoon. Nakapangunta na pagkita nga, Lord, it is according to your will. Are you happy with my service? Kinalan nga, ang ato ko ng response mga Ikson, is, mutawag sa ngalan sa Ginoog mo inquire sa Ginoo sa atong pagpangalagan. Amen. <coughs> Salamat sa Ginoog mga Ikson. And then, in gong siya ah uh, prosita, dali na ko sa the embodiment of the triune God realized as the all-inclusive spirit. Praise the Lord for there is the embodiment of the triune God na ipag uh, na ipagpakalawas sa tulo usang Dios mga igsuon Unya kining iyang pagpakalawas ang realization ani is the all inclusive spirit Amen Ang subject sa, for, uh, sa ang subject sa Colossians is Christ as the mystery and the embodiment of God Mao subject sa whole book of Colossians si Kristo Si Kristo ang misteryo o ang pagpakalawas sa Diyos mga egsoon. Praise the Lord that He revealed His Son in Him. Uh, whenever we speak of the Son of God, we are immediately involved with the Father and the Spirit. So, ngano ko ingon si Brother Lee, nga naingon man si Pablo nga, uh, uh, it, it pleased God to reveal His Son in me. Nga nung, pwede mo siguro siya mo ingon It please God to reveal Christ in me. Pero nganong giingon maginiya nga when it pleases God to reveal his son in me. Nganong son man ni gigamit nganong diliman man Christ. Adi ay kay katong nung son nga mga ison. katong anak nga gipadayag mao na to ang tulo usa Dios mga That is the revelation of the triune God to Paul. Kaya ngayon siya, whenever we speak of the Son of God, we are immediately involved with the Father and the Spirit. So the Son is the embodiment of the triune God, realized as the Spirit for our enjoyment. So morning nga, focus good kayo ang Diyos sa pagpadayag aning aning iyang anak mga igsoon. Kaya nga naman, this is the process and consummated triune God. For what? For our enjoyment. Sa atong pagpangalagad sa, sa kadistrituhan, mga Iksoon, sa atong pagpangalagad sa iglesia, kung wala tay sangkap, kung wala tay kalipay, well, kapuyon yun ta, mga Iksoon. Muna nga, kinahalan na ay enjoyment of the triune God. This is the all-inclusive spirit, mga Iksoon. So, kung gikapoy na ta sa atong pagpangalagad, kung wala na joy, ang atong iglesia nung kinabuhi, basig, wala na ta nag-enjoy sa tiunay nga kahulugan sa pagpahimulos ni Kristo maigsoon. Sa Thanksgiving Conference atong mga niaging simana, ang first message good is the joy of the triune God becoming our joy. So, uh, the joy of the triune God becoming our joy. So, ang kalipay ko sa tuluos ang Diyos, mahimo na tong kalipay mga egsoon. Ingon si Father James Lee, kinahalanta maluwas sa atong joyless Christian life. Mata na ako mga Ikson, ang atong nung kinabuhi, napuno pa ba sa kalipay mga Ikson? Basig dili na kayo. So kinahalanta nga mariskyo, maluwas sa atong joyless Christian life. Oh Lord Jesus, kay kung walang ata sa atong iglesyahanong kinabuhi ang atong pagpangalagad dali na dayon takapuyon mga igsuon Mawalaan na dayon na mga igsuon atong bisitahan dili mga bre oh, ikaw wala ka basa kasaran ni eh. oh dili na ko daghan pag nagatang sa ebanghelyo ikaw na lang poy hago-hagoan diha daghan pag merinda di ba so makainana kita nga naon tawhanon manta mga igsuon kaikulang man siguro kita sa enjoyment of the process, Triune God. So the Son is the embodiment of the Triune God for our enjoyment. Hence, Paul says that it pleased God to reveal His Son in Him. This means that the one revealed to him, gipakita Pablo, is the embodiment of the Triune God, realized as the process, all-inclusive Spirit for our enjoyment. Amen. So the Son is the mystery of God and the embodiment of God, mga In whom, og all the fullness of the Godhead dwells bodily. So, mauna siya ang sa Colossians 2.9. In Him, in Christ, all the fullness of the Godhead dwells in Him bodily. Amen. And then one day, in one day, God step in time through incarnation, then, The son of God became a man called the last Adam. And this last Adam in 1 Corinthians 15:45 this is the unsaman becoming the life-giving spirit mga igsuon. So mao yung ang giun kanina nga sa akong part is more intrinsic. So ang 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 anak sa Dios nga gipadayag ni Pablo mga igsuon Nani ang tanang kahopnganan sa Dios unya ni sulod sa kapanahunan, through incarnation gi-process and became the life-giving spirit for our enjoyment. And then 2 Corinthians 3:17, "This Christ, this giving spirit is the Lord. Now the Lord is the spirit." Ingan siya Putting all these verse together, we see that the Son of God, the embodiment of the fullness of the Godhead Became a man, and that in resurrection, this one is now the life-giving Spirit. So, mo dainag nga gingo ni Pablo nga it pleases God to reveal His Son in me. Kaya kung may gono ng San nagkumpus siya sa Tolo o sangajo si na Yana sayod gito nga kenyag Tolo o sangajo ni Aginanes kahigkayan aron mahimong spiritong taghatag ug kinabuhi. Men, salamat sa si Ginoo. And then this spirit has to be coming. Iyon siya. First, for him to become our life, he became a flesh. And then in 1 Corinthians 15:45, he became also the life-giving spirit. Amen. This is the reason that Paul say explicitly that now the Lord is the spirit. Hallelujah. Amen. The Lord is the spirit mga igsuon. Whatever we need is in this spirit. Oh, if we need joy in our Christian life, we need comfort, we need happiness in our Christian life, we need shepherding, we should come in this all-inclusive spirit, my son. Oh Lord Jesus. And then Posita, what is God's unique intention? So, siya Shadri, atong my son, God's unique intention. Can first paragraph? The heart of God is fully occupied with the living person of His Son. Because His intention is focused on this living person, God has no interest in giving us things such as immersion, thanks speaking, healing, circumcision, Sabbath, head covering, or doctrines about prophecy. God's unique intention is to give us His Son as a living person. O oh, wala na gid laing focus mga igsoon. kundi dili kanira gyung pag padayag sa iyahang buhing persona nga mao iyang anak mga igsoon. Yes, immersion. Ato magya pa nagipractice ng bautismo magya punta. O niya, kanipong speaking in tongues nagamit pud ni sa mga apostolis sa panahon sa ilang panahon sa una nga napuno sila sa espiritu. Then after ana napuno sila sa espiritu na healing. And then the circumcision is about the tradition and law. The Sabbath, yes, atong i-observe no. pero ang reality ani tanan mga igsoon, maorgud ang buhing persona. Amen. Oh Lord Jesus. Na immerse na bata diha ni Kristo, mga igsoon, na lubong na bagid ang atong daang pagkatao diha ni Cristo? Amen. Ang atong bang mga dila nakapamulong bagi Cristo mga igsoon. na by way nga na, natambalan ta ni Kristo nahimo bagi ng healing element si Kristo sa atong sulod mga igsoon ang ato bang daang pagkataon na cut off na ba Does our old man has been circumcised na cut off na bagyod ang ato ang unod mga igsoon do we observe sabat? ang tinuod nga pagpahulay sa religion kaning tanan Literal ni. Ila gining giaktual mga igsuon. Gani nata igsuon nga nagtrabaho siya og cruise ship sa sa ang ihang area is a uh, Middle East, travel to Mediterranean Sea and then balik sa Europe and then US then balik sa Middle East. Unya na jet time nga mo karga sila og mga Jewish people. Ang mga jud mga Hudyo ba? Oh. Kung standard ko na sa hodyo ang isgotan mga igsoon, taas kay sila standard. Ang ilahang ang ilahang ang barko before ko na maabot ma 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 sa ilahang port, uh, ang carpet nga ilang agian, dili itong common nga carpet nga gagihan ag sa bisag kinsa. Ang carpet nga para sa hudyo, para rin na sa hudyo. Especially ang gasakay nila is mga royal family. So, pag maabot ma na sila itong port, Nagi mga tao nga na-assign nga mo tangtang atong daang carpet kay iana tong carpet para sa mga hudyo. Unya walay laing mga mga person nga mugunit ilang gamit katura mga crew nga mga hudyo. Unya pagabot silang kwarto, walay bisag kinsa una mosulod sila ra mga igsuon. Unya bahin sa pagpangaon, paghuman nila og kaon, katong mga plato, utensils, plato, kutsara, tinidor, baso, tanan nga gigamit nila, dili ito magamit sa uban. Ilan na ipalabay mo, bayad sila bili ato para nga dili lang yun matandog ang ilahang pagkahudyo. Unya, during Sabado, Bernice pa lang, iandam na tanan nilang kinahanglan mga egsoon kay di igin na sila matandog kay panahon yung kuno sa ipagpapahulay. So inana, kastrikto ang hudyo. Pero kaning tanan, relihiyo, toward ni tanan mga egsoon. Ato ay nga, wag yun sila kitandog atong adlaw sa Sabado, kay naapa sila sa cruise ship, nagkuhan pa sila, alagaran tanan, pero nakapahulay bagig kaha. So, inana kataas ang panglantaw sa mga hudyo sa ilang kaugalingon mga Iksoon. Pero kanang tanan, layo rana tanan sa buhing persona mga Iksoon. Oh, salamat sa ginawa mga ikson. However, because of the fall, sa ato kunong pagkalaglag, pagkahulog, we are easily pwede ka itong basahan mga Ikson because of the fall sa second paragraph we are easily distracted to care for other things in place of Christ it is quite possible that even among us in the Lord's recovery we may care for any number of things instead of Christ for instance we may care more than about our church service. That we care for Christ. So it is crucial for us to have a vision of the all inclusive living person. This living person includes the Father, the Son, and the Spirit. He includes divinity and humanity. Through this living person, he is so all inclusive. He is very practical for us, for us, a living spirit. He is our regenerated spirit. The one hand, he is the in the heavens as the Lord, the Christ, the King of the Head, and the High Priest, and the Heavenly Minister. On the other hand, He is our Spirit to be everything to us. He is God the Father, the Redeemer, the Savior, man, life, light, and the reality of everything. This is the living person of the Son of God. Oh, kita gita nga. Katong ganina is outward things to tanan how about in the lord's recovery how about in the lord's recovery daghan kay mga butang nga makapuli ni kristo mga igsuon Usaha yang atong bisti makapuli ni kristo mga igsuon Usaha yang atong bisag kami nga muminsahi mensahe bitaw ma gin mi mga igsuon nagi temptation ba nga ako gini pagendaman og mayo kay hadlok maulawan ato bangas mga igsuon Nya nakalimot na sa pagduol sa tiunay pagpahimulos ni Kristo mga Iksoon. Nabumoy kasi natin na mga Ikson, nga, nga dugay mag mo propesay Ako, ako alam po na experience ha? Ako, dugay ko mo sa una, kay una, wa ako'y pagpahimulos sa MR. Dahil yun, mga sa agyug ko, sabi sa kinsang maayong mga misturya. Then pagkahuman, huwag ako na nang mabalay-balay sa kong unahuna, tindog na dahil yun, mura kinsang dasig. Iksoon! Anak dayon, yun. Pero, ngano ako nga tong kibuhat? Kay hadlog mang kumaulawan. Former trainee's good. Naka-training good kunog malabon. Brother good. So, Hadlok yun maulawan. Pero sa tinunay, wala itiunay nga pagpahimulos ni Kristo. Ang imong gilawas, ang imong kaugalingon. Nga maulawan kami, kakanga-kanga, matuwing iso na, mushiroy, nun sa manto. Wala kita nakatandog sa buhing persona, mga yung kanasya Kana siya, mga butang ra na usahay atong service. Pahalag magubot, gubon taning fellowship kay mao ang sakto nga uh, process ani kay expert ko aning pagpangalagara. So dili ginaangay mga igsoon. Kinahanglan wa gyud untay makapuli sa luna ni Kristo mga egson. Proceed ko. The living person revealed. Amen. Ingon siya According to this darkened mentality, nothing could compare to Judaism with its law. Tinood mang Kung balaod mga egson, wala d'yo makatupong sa Judaismo. Oh. Scriptures sa mga, si mga sinulat. Yes, mataas kayo. Priestly service. Traditions. Pero sa ato bitaw mga exon, usahay ka atong priestly service makapuli gini kay sa Diyos mga exon. Oh, ginahalang kita nga maduol pag yun. Sejus, mga son, mom pagitan sa ginoo, Lord, Ipadaya pagyod ang imong anak din hinako kay maau gini imong Oh Lord Jesus, as one who always pursued what he thought was the best, he was wholly given to these things. Oh Lord Jesus, si Pablo, he was zealous for the tradition of his fathers, but one day. But one day, but when? Kanibang? But when? Katonggigon sa atong igson gina. naragoy saktong panahon ng mapadayag ang jos na tomaison sa atong mga kaila sa atong pamilya. naragoy saktong panahon. When was the right time that this son of God would be revealed to us? Sa toa siguro na padayag na ni. Pero adlaw-adlaw mga igson, Organico maginunta ka. Organico manta. nga natagik sa Diyos nun o tawhanong pagpanagtagik. Natagik bagita adlaw-adlaw sa tuloosang Diyos, mga Iksoon. So daghan kay mga butang nga makapuli aning living person. Pero salamat sa Ginoo nga sa dihang modool ta mga igsoon, ma-realize nato nga Jesus is more uh, he is more precious than silver. He is more precious than gold o walay nath and nothing can compare to the Son of God that is being revealed to us. Amen. Sugot ba mga mga Iksoon? Nga sigilag- lagdor na dito nga walay pagpahimulo sa kinabuhi ni Kristo? May kapuyon yun mga Iksoon. Mawaan, mawalaan yun sa atong kalipay sa iglesyohan ng kinabuhi. Uh, na ako'y kailang katoliko, unya, sa una katoliko siya, pero naluwas siya, nahimo na ko siyang kabats sa training. Unya, kurat kay siyang testimony kay sa sige kuno niya adto sa simbahan. Kurat pod siya kay bisan tinood nga devoted kay siya nga Catholic. Hapa, luhod-luhod siya nang gilansang diha nga tawo sa atubangan nila. Pero sa iyang ampo, kurat po siyang ampo kay Lord, kung tinood gyud ka I want to know you and please reveal yourself to me iya ginang giampo bisan pag iyang giampo antong gilansang dito nga kahoy nga seminto pero iyang ampo tinud anay man mga igsoon nakalod nakasulod man siya sa tiunay nga pag pakigambitay so one day niabot ang kanang gitawag og campus work sa Los Baños, sa UP Los Banyos sociology gito leader tos mga aktivista dito sa Los Baños. eh, kuan siya kanang bright kito ka nga tao kuan to siya kanang bright kaya siya. Pero one day, nga nakaila siya sa Diyos, nakadangog siya sa Ibanghilyo. Ayan siya nga, bisan ako, i-consider niya ang kagalingon, nga mura siya bright, pero og sa pulong, bugo kaya siya. Dili makatuhop ang pulong. Hanto, nga, giinan siya nga, you have to dig out all your knowledge in the world. Tanang tradisyon ni mo sa imuhang relihiyon. Tanan nga mga tradisyon, tanan nga mga kultura ni mo sa iyong reliyon, i-dig out na, ipagawa sa tanan, and then the word can saturate you. And then, sa pagdagan sa panahon, na apil siya sa mga tigom, apil siya sa mga meeting, one day, naka-apil siya sa training sa malabon mga egson. Kunya, nagamit kayo siya sa ginoo. So, inana ba nga, daghan kay man, kay, sa reliyon, daghan man kayo mga maayong butang. Pero taptapan ra kita mga magigsuon. Butaan ra at anak tanan sa tinud-anay nga pagkakita sa anak sa Dios. Amen. <laughs> Amen. So then posit ko. Ingon sa dre, when this person appeared to Paul, he fell to the ground and spontaneously called, "Who are you, Lord?" Immediately, the Lord replied, "I am Jesus whom you persecute." According to the darkened understanding of Saul, sa iyang uh, nangit-ngitan nga pag, pagsabot, uh, Saul of Tarsus, Jesus has been buried in the tomb and his disciple has stolen his body and hidden it somewhere. So, sa wala pa naka, naka, naka wala pa na padayag ang Diyos niya ni Pablo, ang iyang unahuna, nga ang katong Hesus, gilubong rato, namatay rato, then gilubong niya ang iyang lawas, kikuha sa mga disipulo. Pero but now, ingon siya, soul was shocked. Nasyak siya to realize that Jesus was living, speaking from the heavens, and was being revealed to him. Morning, nakapakurat ni Pablo mga kay I am Jesus whom you persecute. Iyan ang gunang gidungog sa na Jesus. Ah, doge naman ang namatay. Bati siya sa kamaturan. Pero one day, this Jesus nga iyang ginauna nga namatay o gilubong This Jesus, namulung, living and speaking up from heaven, So, on that day, the veil was taken away. Oh, Lord Jesus. Unsay gingon sa, mga 2 Corinthians 3:16. Whenever our heart is turned to the Lord, the veil is taken away. So ang problema ato ni Pablo mga Igsono isang iyahang kasing-kasing nga nataptapan sa relihiyon. Amen. So ah, uh, ingon siya dire Ah, uh, he was taken away and Saul kin mind was enlightened with respect to the son of God. Henceforth he cared for this person and no longer care for religion or tradition. Pero, si Brother Witness Lee na we should pray That we, must, that we may see such a living person as the Son of God. And we should also pray that others will also see this vision. Mga eg, so on. We should pray that we will see this living person and care for him instead of things such as, Kanang kanong atong Sabbath, covering, daghan pang mga So, kita na gyoy ani mga igsoon kung unsa pa nga mga butang ang nakapuli ni Kristo mga igsoon. Kay apart from Christ is religion mga igsoon. Labon pa nga na, na involve kita sa iglesia hanong kinabuhi, nalambig kita sa, sa sa, pagpangalagad sa iglesia. Kung atong pagpangalagad is apart from Christ, we are in religion mga igsoon. So, posita last last point na ako ni kinapay sharing. Though we have a good deal of knowledge of the bible doctrine our burden is not to minister doctrine it is to minister the living son of god as the embodiment of the process try on god realized as the life giving spirit so we should not treasure anything including our bible knowledge or spiritual experience and attainment in place of this living person Daily and hourly, we need to experience this living person. The church is the body of Christ, His practical and living expression. Individually, giloas ta sa Ginoo, mga para mahimo niyang kapadayganan niya sa paglowas sa Dios nato gidelatan niya diha sa iglesia. And then this church, iya maning iglesia mga eksyon, mone mahimo pagpadayag sa Dios. diha sa tao mga igsoon. Pero balik ta kaning Bible knowledge mga igsoon. tap gid goodness sa Dios mga igsoon. For the letter kills but the spirit give lives. And then spiritual experience. No? Sige kita linger nga gwapo gito akong experience sa unang church life. Eh, Lamig gitong sa malabon kay Sigilang lang pa'y mulos Dool kayo ang presensya sa Di Dere, naman po'y na naman po Pero mura mag... Wala, manay, oy. Sa manay. Uh, sige, ba sa itong mga past experiences? Past victories, yes. kato atong mga maayo kay nga kasinatian sa Gino'o. Maurag atong kanunay nga tutukan. Nakalimot na ta nga, uh, this Christ is living every day. Then, katubi ato mga past victories. Katubi mga past experiences. Muna din ito, kanunay na itong balik-balikan. Dito na kita na lami, gito sa una. Mas may gito sa una. Ay, eh. may gitong sayo, may gitong, may gitong manindog tan na mo popcorn may gitong. Oh, Lord Jesus. Dayon, unsa pa yun? Attainment. Attainment. Oh, atong mga spiritual attainment. Kaya yung tag, Ah, may nag Di dyan ko kuwan na kanang patay, ang na sa mga kuwan. Kanang mga mensahe-mensahe ng mga young people, a parara na sa mga kuwan. Na nag ko attainment. May nag Pang kuwan na ni. Oh, na ni Kristo may son. Muna ginan kita, daily and hourly, we need to experience this living person. Oh, this is a necessity, mga Iksoon. Ang pagduol di ay kuno, o pagsinati, Aning living person is a daily and hourly. sa atong pagkaon, mga This is a necessity in the church life. Because this living person is everything to us, there is no need for us to seek more mere holiness, spirituality, victory, love, and submission. So, ato ang holiness? Kaning spirituality? Kaning victory? gugma o pag, uh, pagpaubos, submission, this is just the virtues of Christ. Di na ito ni paningkamutan mga egsoon. Ato lang yung pahimuslan si Kristo. Ang mga sisters, kung buot daw ko no, no? I mean, I'm, namang no? Kung buot ko no, nga magpailob, submit ang mga sisters sa ilang husband they need this living person. Amen. Dili ang husband mangyog, ako'y ako'y banari, ako'y nanginabuhi. Asawa ka, biblical kayo nga ang sister magpailom sa bana. Biblical na, bantay ka na. Pero kung mauna na itong attitude mga egsoon, nataptapan ta mga egsoon. Ang buhing persona ragyod ang makapailob mga egsoon. Even as brothers, ako, ang makapahigugma ragyod ako sa akong asawa, sa akong mga anak, kanirag buhing persona. Amen. Oh, Lord Jesus! Amen. Salamat nga na ay buhing persona, mga Apart from Christ, ayun sa'yo rin, mas proceed ko. He is within us to be whatever we need. Without Him, everything is tradition made either by others or by ourselves. We may, we may all see that today, this living person is versus all things. So, kontra gini sa tanang butang mga iksoon. Ang iya ginang gikahimutan, kaniragid iyang persona mga Apart from Christ, the living person of the Son of God, whatever we have is religion. A brother may love his wife, but if he loves his, but if he loves, but if he loves her, apart from Christ, Even this, this is religion. So, ang ato kung nang paghigugma, mga egsoong lalaki, sa nga asawa, ug sa mga igsuon kuno kay nahigugma kung wala ni kawas ni ni Kristo mga igsuon this is still religion And the same is true of the sisters who submit to their husbands apart from Christ this kind of submission is religious and tradition na example si brother leadership mga Chinese ko no once you are a wife oh uh, no once you are a woman you should be submit to the man. So, mo na ilang nadala. Pero, that is a natural submission. Uh, submissive by nature. And that is still in religion. That is still apart from Christ. Ang tinuod ragi ko nung pagpaubos, kanaarag yung manaa sa pagpahimulos aning buhing persona maigsoon. Yun si Badrudri, I am concerned that many of us are trying to practice the church life apart from Christ. Oh, concerned kayo, ang igsoon, mga igsoon. Nga naman, kay iyan na nakita. Nga basig sa atong iglesia, nung kinabuhi, we are doing these things apart from Christ. This is the case. Our church life will be nothing more than a religious with its own kind of tradition. So, mga naman din ang resulta. Kung atong church life is apart from Christ, mawalaan na dahil tao kalipay sa atong iglesyahan ng kinabuhi. And that is an indication that we are in religion, mga iso. How desperately we need to see a vision of this living person. It is crucial that He is revealed in us. Nalipay ba mo, mga Ikson, na this Son of God is being revealed to us? Amen. Praise the Lord. Ang last portion, mga Ikson, na din, mahuman na rin ko para na-sharing. Before, Receive a vision of this living person. I was one who kept many traditions, but one day it pleases God to reveal his son in me. Now, this living person is the embodiment of the process, all inclusive trying God revealed in my spirit as a life giving spirit. In my spirit, I enjoy him, experience him, partake of his riches, and live him. To be a Christian is to be one who is occupied with a living person, not with religion. Judaism is a religion formed by man in dead letters, in vain traditions. But the Son of God is life, the uncreated, eternal life of God for our experience and enjoyment. This one is the all inclusive spirit with the divine reality. I do not want anything to do with religion. I want this living person which you choose man's religion or god's person this is a daily question mga iksoon. adlaw adlaw yun what would we choose man's religion or this living person ah uh,